Tanawa paminaw lang sa diri makita ang talagsaon sa latagaw. Mag-enjoy kag makarelate jud, tara diri makipagsubay ta sa latagaw. Manirada na punta, unsay balita, naay bagong upload, inyo bang nakita? Likes lang o comment sa nahimong content, mas makagana kung i-share sa inyong friend. Di ka mahayan, tanan kaya sabayan, bisagun sa paman, seryoso katawanan mga bata. Ay sus, tara mukbang, musayaw mo kanta, basta malingaw lang. Tistingi og challenge, ayaw og kaikog, sabayan ng uso, bisag ka ng TikTok. Easy tanan, dili lang natungod sa views, latagaw, importante manipayon nawa. Paminaw lang sa diri makita ang talagsaon sa latagaw. Mag-enjoy kag makarelate jud, tara diri makipagsubay ta sa latagaw. Proud Bisaya ug proud probinsyano, isuroy mo sawa pa ninyo na adto. Video nga pabibo, astig na pag-intro, ma-entertain ka, maka-interesado. Labaw na pag-feed reaction nga vlog, madala kas react, pati ikaw masyak na apoy ikabuga. Pag-abot sa comedy, detalyado mo ka pa, ug short movie, mauna si Michael, represent latagaw. Humble, simple lang, sa kamera way ulaw, kay syempre di kalidad man po da mga video. Go to YouTube, search latagaw. Tanawa paminaw lang sa diri makita ang talagsaon sa latagaw. Mag-enjoy kag makarelate jud, tara diri makipagsubay ta sa latagaw. Tanawa paminaw lang sa diri makita ang talagsaon sa latagaw. Mag-enjoy kag makarelate jud, tara diri makipagsubay ta sa latagaw. Tanawa paminaw lang sa diri makita ang talagsaon sa latagaw. Mag-enjoy kag makarelate jud, tara diri makipagsubay ta sa latagaw.